Mayong buntag mga suki, akong ipakita sa inyo kung unsa na pud ang akong gikabisihan karong adlaw. Kani kuanin ako kanang bench or storage box. So nadiri ang akong mga gamit sa akong mga pagkuri-kuri no, mga pagpanday-panday na adiri na basta nadiri tanan ang akong mga gamit sa akong mga tools o mga unsa dira. So ako ni siyang trabahoon, ako ni siyang pagwapahon kay murag pangit na gid kayo, murag pangit gid siya. So ako na ni siyang gipang tanggal, ako na ni siyang gipang guba na ako na ning gipang guba kaganin no, ako nang gipang guba na nakalimot ko og video. So karon na nako ipakita sa inyo nga mo na siya, mo ni akong trabahoon. Dako yun ni siya nga trabahoon. Narang iyahang taklob ako nang gitanggal.